Pamultahon sa kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nagduma sa food park human mahugno atol sa pagbukas ni ini sa miaging gabi dito sa Barangay Maribago. Sagad sa siyam ka mga customers nga naangol nakaangkon ug mga samad-samad sa ilang ulo samtang ang uban sa ilang naong. Usa sa naangol si Konsehal Arvin Abing sa Barangay Maribago nga naigo sa iyang ulo sa nahugnong bahin ni ini. Giawhag ni Mayor Junard Ahongchan ang tagduma sa food park nga atimanon ang mga nangaangol. Gipahibaw ni Kapitan Rosalino Abing nga napakyas pagkuha og barangay clearance ang magtiayon nga mi-operate sa maong food park. Gipatawag sa kapitan ang nagduma ni ini subay sa nakita ang mga kalapasan. Subay sa kapakya sa pagkuha sa business permit sa operator sa food park. Wala masusi sa office of the building official ang gitukod nga edipisyo. Ang mga injuries nila no, naa sa ilang ulo, ayuban sa naong, naa sa ilang mga bruises sa ilang kamot, no? Wala yung mga injuries, pero mga minor injuries ni. Among na-discover dito nga ang iyahang square tubing nga nag-support sa mao nga roofing giboltra sa atop nga gisapaw ra gid so wala ingon nga gi-wheeled gali siya.